Welcome sa Palami Drama. Subscribe na. Oh yeah? Maka-ana-ana jud ta. Welcome back sa atong Palamay Drama. O karon mag-upload na po ta sa atong Palamay Drama Compilation Part 94. Akong balikon mga listeners, atong dili ganahan maminaw sa atong intro vlog o sa pagbasa. Pwede na nyo i-fast forward mga listeners, diretso mo sa atong drama. Pagbasa na rin ta mga listeners para makasugod na rin ta sa atong drama. Itong basahon katong last nga nag-comment sa atong Part 93. First comment na to si Judinis Riponte Senior. Pa-shout out ko dire idol sa Panabo City, pirmi ko gasubaybay sa imong drama idol. Ako di ay si Toto Riponte idol. Shout out mo dia Toto. O salamat kayo sa imong pagpaminaw sa ato ang drama. O sa imong pag-comment no Toto, daghan jud kay salamat. Isa jud ka na appeal pod sa atong pag-intro vlog no. Daghan jud kay salamat kanimo Toto. Si Ma'am Marisa Hilwa, salamat idol sa drama na jud pagtulunan o tinuod jud ka no. Kay dili lang ingon nga kini atong drama pakatawa na po siya pagtulunan nga makuha na to no mga listeners no. Ug daghan jud ka salamat kanimo Ma'am Marisa Hilwa sa imong pirming pagpaminaw sa atong drama ug sa imong pag-comment pud ma'am, daghan jud ka salamat. Kaduhang comment ni Ma'am Marisa, idol pa shout out ko sa akong friend diri nga nag-PM nako nga naa na daw kanyo upload drama, appeal pa shout out ang pamilya sa Butuan. Shout out din ma'am no ang katong nagsulti sa imuha nga na ko ibang upload. Daghan jud kay salamat sa inyo nga sa inyong pagpaminaw sa akong drama. O sa imong pag-comment ma'am, salamat jud kayo nga isa jud ka na appeal pod sa atong pag-vlog no. O sa imong pamilya di sa Butuan, dulool ra ta ma'am no. Daghan jud kay salamat kanimo Ma'am Marisa Hilwa. Si Ma'am Balbina Tapales, thank you sir sa inyo upload nimo. Shout out ko sa akong pamilya sir, mingaw na ko nila. Daghan pug kasalamat kanimo Ma'am Balbina Tapales sa imong pirming pagsunod sa atong drama. Ug shout out po diha sa imong pamilya no nga nasa Butuan po ma'am. Si Mary Grace Pamugas, salamat na po sir idol, dugang kalipay kay mingaw kayo kinabuhi diri sa Middle East, thank you kayo. Salamat po kay kanimo Mary Grace Pamugas sa imong pagpaminaw sa atong drama. O shout out mo diha sa Middle East no. Amping-amping lang mo sa iyong trabaho diha ma'am no. Dili jud lalim ang iyong trabaho diha. O daghan jud salamat kanimo ma'am sa imong pag-comment sa atua nga isa jud pud mo na appeal sa atong pag-vlog. Si Ma'am Crislin Tapaw, ha nahimuot jud kog maayo sa pisot sa self-defense. Shout out ko sa akong best friend nga nag-work sa Saudi Arabia. Salamat idol. Magulat ko sunod nga upload. Karon mag-upload na pud ta ma'am no. O salamat kay ma'am sa imong way paghunong sa pagpaminaw sa atong mga drama no. Salamat jud kayo. Isa jud kangan appeal po sa atong pag-vlog. Sa imong pag-comment ma'am, salamat po kayo. Ug si Oscar Abiadog, salamat na sad idol. Og may pa ang laki mga bitdol kay maugasan ra na og safeguard. Pero ang babae magbisyo dol, perting paita kay di jud maugasan. Mao ni ang pong ni Oscar Abiadog no. O tinuod po di ang kuan ni Oscar Abiadog no, may panglaki kay dali ra maugasan. Ang babae mahugasan man pud no, Oscar Bidog, palitan paano na nila og kuan kanang PH care no. Patangan na nila. Og salamat jud kanimo Oscar Bidog sa kanunay nga pagsunod sa atong drama. Og sa imong pag-comment, salamat jud kaayo. Si Judy Primo, salamat idol sa upload nimo nga bag-o, malingaw na sa taon mi ani. Salamat pud kanimo Judy Primo nga pirmi na ka mag-comment sa ato ano ug sa imong pirmi pagsunod sa atong drama. Salamat jud kayo. Si Christopher Valdez, lingaw na sad mi ani idol kay naa na sad ka gi-upload. Gawat jud mi ani nga upload. Salamat kay kanimo pod no Christopher Valdez sa imong pagsunod no ug sa imong pagbuhat sa atong nga drama. Ug karon mag-upload na pud ta sa atong Part 94. Si Richard Isko, nindot na sad nga drama, lingawa kaayo. Ang asawa gipalabi lang, uban tawo anay sudan mapalit kay gipahuwam na ang kwarta. Matud pa ni Richard no. Katuning first drama na to nga katong babae ba nga mas
palabi pa niya ang ubang tao ba kaysa iyang pamilya, no? Loin tao ng bana nga ninikamot in tao, construction worker, no? Salamat kay kanimo Richard Isko nga relate nimo ato ang drama katong last na tong i-upload. Ug salamat kay sa imong pag-comment. Si Lucy Silma, sa akong bahin idol, unahon jud nako akong pamilya kay sa ubang tao, labi na kay natay anak, lisod na og magutman. Ug salamat kay idol sa drama nga naa jud pagtulunan, tinuod jud, no. Salamat kay kanimo Lucy Silma, matud pa niya nga kung siya ako'y mga tumong, unahon jud daw na iyang pamilya. Siyempre, no, unahon jud nato atong pamilya kay sa ubang tao. Kay labi nang naay mga anak, isod kayong tao, no, na mapareha tong asawa nga pahulam niya, piki puti kwartan, pahulam pa jud na wa na sudan. Ngutang na lang taon ang bana sa tindahan, no. Salamat kay kanimo Lucy Silma sa imong pag-comment ug sa imong pagpaminaw sa atong drama. Si Isabel Sirna, wala ayo nga asawa, giuna ubang tao, pastilan, malingaw man sa taan ng drama, idol ay. Daghan kayo nag-comment ba about may tungod atong babae, no, nga papahulam, unahon na ang ubang tao. Salamat po kanimo Isabel Sirna sa imong pagpaminaw sa atong drama. Si Arlene Berlin, hala oy, loya in town sa bana, kasagaran diri sa drama, ang bana maoy badlungon. Karon asawa ang badlungon. Dili jud pareha na gyapon pagtulon aning drama. Ug salamat kayo sa imong pag-upload pirmi idol, nindot kayo nga drama. Tinuod, no. Tinuod kay kam. Sakto Arlene Berlin, no, nga kasagaran atong mga drama ang mga bana moy badlungon, no. Salamat kay kanimo Arlene Berlin sa imong pirming pagpaminaw sa atong drama o sa imong pag-comment. Si Helen Basil, nindot nga drama idol nga nagyapon mapupo nga pagtulunan, labi na sa asawa nga naon nila ang ubang tao, dili man daotan ang pagtabang pero dapat unaon sa dunta ang pamilya. Tinuod, no, dili jud daotan ang pagtabang, no. Salamat kanimo Helen Basil sa imong pag-comment ug sa imong pagpaminaw sa atong drama. Si Velma Amor, nice drama idol. Lingaw kayo jud o katong asawa nga hambog, dili maayo ang gibuhat. Ug salamat idol sa pag-upload sa mga drama na lingaw mi. Sulod-sunod atong mga comment, no, katong may tungod atong bae nga hambog ba nga wala naguna-una sa iyang pamilya, no. Salamat kay kanimo Vilma Amor sa imong pagsunod sa atong drama. Si Bobby Caril, salamat na po idol sa imong pag-upload, nindot kayo. Advice nako sa mga asawa nga ang pagtabang sa isig ka tawo balaanon, pero ang ug nagutom imong kaugalingon nga anak, dapat unahon sa ang pamilya. Ug makalugar na dayon og kwarta, usa dayon tabang sa uban. Tinuod po niyang giingon ni Bobby Caril, no, na ang pagtabang di balaanon jud, no, nga unahon jud ang pamilya, no. Sakto ang comment ni Bobby Caril, no. Salamat kanimo Bobby Caril sa imong pag-comment, no, sa imong pirmi pagpaminaw sa atong drama. Si Jean Bagaris, wala kayo ayo nga magpakanaa ka sa laing tao niya sa pamilya mismo. Mas kisudan dili kapalit kaluoy sa bana, nagkautang-utang taon. Tinuod jud, no. Salamat guys kanimo sa imong comment Jean Bagaris nga nakarelate ka sa drama nga tong gi-upload nito nga miagi. Si Judith Sakia, thanks sir sa inyo drama, lingaw kayo, more drama pa. Salamat pod kanimo Judith Sakia sa imong pirming pagpaminaw sa atong mga drama. Si Danny Lopez, sila ning ubang nga asawa, dili kayo makasabot sa sitwasyon, loy in town ang bana, mamao panikamot sa construction trabaho unya, ipawam ramande ang kwarta, loya sa bana. Oy, salamat ka idol sa pang-anindot nga drama. Halos atong mga comment din katong mahitungod katong drama nga asawa, no. Loy tinuod, no, nga loy in town atong bana, no, nga na asawa nga pahuam ra niya, no. Okay ra unta og magpahulam kung sobra-sobra na ang kwarta, no, na construction worker, pilar ra ta sweldo ang taon sa bana, luya sa bana ang taon, utang-utang na. Salamat kay kanimo Danny Lopez sa imong pag-comment o sa imong pagpaminaw sa atong drama. Si Alfie Lucina, luya sa laki oy, ug ang anak naapod joy ingon ana ang asawa, dawato na lang niya. Tad pa ni Alfie Lucina, no. Ngun ato naman daw yung asawa, dawato na lang jud. Sakto po ni iya, no, kay saon asawa naman niya. Salamat kay kanimo Alfie Lucina sa imong pag-comment o sa imong pirming pagpaminaw sa atong drama.
Si Brian Ortigal, salamat idol sa bagong upload maura ni among lingaw dol. While gatrabaho mi makalingaw kayo imong drama. Salamat pud kanimo Brian Ortigal sa imong pirmi pagpaminaw sa atong drama o sa imong pag-comment. Salamat pud kayo jud. Si Nina Castro, nasad among gi-watcher, malingaw na sad mi. Thanks pud sa kanunay nga pag-upload nimo nga drama. Kung salamat pud kanimo Nina Castro no nga kini atong pang-upload no. Perminti na ni siya. Pagod kanimo Nina Castro nga naadjud ka gasubaybay sa atong mga drama. Si Boyet Lidra. Nindot jud imong mga drama idol, permi mi minaw og naarmi permi ga-support nimo. Salamat kayo, enjoy jud mi permi basta sa imong drama. Salamat pod kanimo Boyet Lidra nga permi ka nalingaw sa atong mga drama no. Sa imong pag-comment, salamat kayo ug labi na sa imong permi pagpaminaw sa atong drama. Si Susit Palmeros, salamat idol sa marami. Malingaw kayo mi sa imong mga drama dol, more drama pa idol. Salamat pod kanimo Susit Palmeros nga isa pod ka no nalingaw sa atong mga drama sa imong pirmi pagsunod no. Daghan jud kay salamat kanimo. Si Topir Valdez, salamat idol sa new upload. Wa jud ko kauyon sa asawa nga gipalabi lang ang ubang tao pasilan kayo asawa katawa man lang ta. Nga oy. Matud pa ni Topir Valdez wa jud sa kauyon sa asawa nun nga ato ang gibuhat no. Salamat kay kanimo Topir Valdez sa imong pag-comment no. Nakarelate pud ka sa atong drama nga gi-upload no kung miagi. O sa imong pirmi pagsunod sa atong drama, salamat pud kayo. Si Birna Siroy, thank you so much sir for new upload, very entertaining, nice drama. Salamat kay kanimo Birna Siroy nga nalingaw pud ka pirmi sa atong mga drama no. Salamat jud kay kanimo sa imong pag-comment, salamat pud kayo. Si Mirna Urban, salamat sir sa new upload. Always jud mi naminaw sa makalingaw kayo nga drama. Nimo nice kayo. Salamat jud kanimo Ma'am Mirna Urban no nga malipay lang pud ta no nga makabasa ko sa inyo ang mga comment. Nalingaw mo sa atong mga drama. O ako nadasig pud to nga mag-edit pirmi no. Kay tungod sa inyong mga comment nga nakapadasig sa ako ano mga listeners no. Daghan jud ka salamat kanino mga listeners no nag-comment mo sa ako na-appeal ko sa atong pag-intro vlog. Dagan kay salamat sa inyo. Si Romy Boy, idol sa makausap, salamat jud sa kanunay nga pag-upload pirmi sa mga drama, lingaw kayo mi. Ako lang tambag sa atong mga bit, ayaw intawon mo pagbuhat og sala dinhi sa kalibutan kay ang gaba dili jud magsaba. Og usbon nako idol, dagan kay salamat nakalingaw, malingaw kayo mi sa drama nimo. Salamat pud kanimo Romy Boy sa imong pirmi jud pagsunod sa atong drama. Sugar Santos, thanks sir sa new upload. Sa tinuod lang sir, maura jud ni mga drama among giwatan pirmi kay makawala jud og stress kay hago pa jud mi among trabaho. Maminaw mi sa drama, mawala jud among kakapoy. Salamat pud kay kanimo Sugar Santos no. Jojo Buna, salamat idol sa pagpaspas nga upload joker kayo jud. Salamat pud kanimo Jojo Buna sa imong pirmi pagsunod sa atong mga drama no. Si Arnold Bornal, tiya sa asawa wala may pagmahal sa pamilya. Tawa man sa asawa imong anak. Salamat ka idol sa pag-upload. Salamat pud kanimo Arnold Bornal sa imong pirmi pagsunod sa atong drama. Dagan jud kay salamat kanimo. Alma Byron, ay sus ang asawa giuna man ang laing tao kaysa iyang pamilya. Salamat ka idol sa pirmi pag-upload mo drama pa. Narami pirmi ka support. Salamat pud kanimo Alma Byron sa imong pirmi pagpaminaw sa atong drama. Tati Bando, lingawa sa drama sir, stay spray, more upload pa, nice kayo. Salamat pud kanimo Tati Bando. Lina Buna, more drama pa sir, nagkanindot na jud pagmayo murag naa jud na igo sa drama highs, makatawa jud mi. Labi na sa singer katong dali ra. Bayluan o kwarta lingaw kayo. Salamat kay kanimo Lina Buna sa imong pagsunod sa atong drama. Si Dayan Baler, dingaw na sad mi idol sa drama og shout out daw ang cousin idol nga si Estila nga si Diria. Nalingaw siya sa imong mga drama. Salamat kanimo Dayan Baler. Shout out dia sa imong igagaw nga si Estila. Ibika, salamat sa bagong upload idol. Basta uwag na gali mutukar makalimot na dayon nga minyo hapa. Tinuod na no, kay ang tentasyon na aron gasunod-sunod no. Salamat pud kanimo Bika sa imong pag-comment ug sa imong paminaw sa atong mga drama.
Si Nilda Yekik, salamat na po idol sa bakong upload, makatawa na sad among silingan diri. Salamat po kanimo Nilda Yekik sa imong permi pagpaminaw sa akong drama. Si Catherine Sulip, thanks sir sa always nga upload, more power to your channel, stress free. Salamat po kanimo ma'am Catherine Sulip nga naapod ka nga permi kasunod sa atong mga drama no. Si Amanda Torres, kini mitong uban bana no, mag-una og pangamit unya kung mabastan masuko ahakchut. Salamat kanimo Amanda Torres sa imong pagpaminaw permi sa atong drama. Si Analiste idol, makatawa na sad mi ani, salamat kayo more drama pa. Salamat po kanimo Analiste sa imong permi pagsunod sa atong drama. Si Edgar Palma, na mao unsa man ang asawa oy, makalingaw ba kayo ana niya? Wala na gali palit-sudan, magpautang hinuon luya sa bana in town. Salamat kay idol sa permi pag-upload, more drama pa kay lingaw kayo. Salamat po kanimo Edgar Palma no, nga naadjud ka ga paminaw permi sa atong mga drama. Karin Baroy, ug sa akong part, unahon jud nako akong pamilya ug naay sobra usa dayon itabang sa lain. Mao jud na akong prinsipyo. Salamat idol sa drama nga naadjud pagtulunaan makuha og nalingaw sa mga idol sa mga drama. Matud pa ni Ma'am Karin no, nga unahon jud daw niyang pamilya siyempre no. O napay sobra usa dayon niya itabang sa lain. Ug salamat kanimo sa imong pag-comment Ma'am Karin Baroy. Si Janice Ramos, shout out po idol. Salamat kanimo Janice no. Ramos, shout out mo dia. Ug mao to mga listeners, tanan ka comment sa ato ang part 93 ug akong gibasa karon sa part 94. Ito na sugdan listeners atong Palimay Drama Compilation part 94. Inaingon, ang pagsulti sa kamatuoran mo ay makahatag kanimo og kagawasan. Mao kini nahitabo sa akong kinabuhi nga di mahimo. Ay kalimot. Last na lang ni akong kuyog ni mo Cynthia ha. Last na lang jud ni. Ikaw ba, Mabel ba? Magkatawag yung kunin mo, uy. Sige lang kag ingon nga last. O, may katapusan ng imong last. Abot ni mo bayana ka uy. Basta uy, last na lang jud ni ba? Nga naman, mahadlok na ka? Ikaw wa? O, aman. O nga nang ikaw man say mahadlok nga ako may nagbisyo. Mao na diha. Ako'y nahadlok diri. Kay simba ko kuno kung masakpan kasi mong panang pulis nga nagbisyo ka, hindi ma-appeal jud ko. Kalma lang, good friend. Tingsi lang ka sa. Wa gyud sa mong dagway kahadlok day. Diin naman sa Mabel. Dugay man kang nabalik. Da, nagpakuyog man gud ako Cynthia. Diin man. Dito good. Asang gituha pa. Ay, sa dating gawi good. Sawi nga dan. Jun. Hoy Mabel. Ingna sa tanong amiga nimo. Nga kung magbisyo siya, dili ka iamong-among. Ako na bitaw siyang giingnan Jun nga last na lang to na akong pagkuyog ug paghatod niya ganiha. Sige lang kang last. Unya sige lang kang kuyog-kuluhin niya. Aron dili magduda niya ang iyang mga ugangan. Uy Mabel, gihimo lang kang front ni Cynthia sa iyong pagpakasa. Samtawang ko eh. Sige na. Mga una ta. Gigutom na ko. Syaro, wag yung ka magduda sa imong asawa nga sige lang kayo labi, nagtrabaho ka na. Pa, mahimo ba? Ayaw ba tingig kagaw akong utok? Uy, Misali ko ni Cynthia. ay palabig salig yung asawa, uy Ronald. Ayaw piyansa do. Pa, kung manlaki ba Cynthia, usar siya bala ni akong bistula. Tagsa kabalas las iyang nilaki. Nanuming, duha pa kapuang kabayo balihog. Gikulbaan ko sa nabati na ko sa panagsultihan sa amahan ug anak da. Samtang nag-inom sila sa tindahan ni Nang Luming. Murag naipaw naman siguro ang papa ni Ronald na may laki ngayong umagat nga si Cynthia. Magdalit ko. Doon na lang ko sa amo. Uy Mabel. Likay ko kang Cynthia sugod karon ha. Di ko gustong maamong ka pa kung masakpan na siya yung bala nga pulis. Kung mangita ganin ako, Cynthia, ing nangawa ko ha. Maayo! Bel? Nga, Mabel! speaking of the devil calling her angels. Pagkadayon. Ing nangawa ko, sige na. Arami mo asawa, Ronald. Sundan ta siya kung asa siya paingon.
nagtuo man na siyang milakaw ka na. Mao nang nilakaw na sad na ay. Naram siya silang mabilgod. Amiga, bigyan ng duha. Porbeda ka na sa Mabeldo. Ronald, maunay gihimong instrumento siyawa sa imong asawa ron. Makalaag kanunay nga dili ka magduda. Dili mi magduda sa mama nimo. Ronald, may nakasulti na mong mama nimo nga kanang imong asawa. Nakig-abot na siyang laki. Taon-taon man nagsulti sila si Junjun o si Cynthia. Wa man mo gawa si Mabil. Naglikay na siguro sa Mabil niya kay hadlok po taon nga maapil siya. Lain na ni Mabel, uy. Nagsabot mi nga hapiton lang nako siya. Unya milakaw di ay. Lagi. Nangumpra kay unay sud ang among rep. Pulo sa tubig. O sige lang, ako lang siyang sultihan nga nianhi ka. Oh, tempa, good. Nganong di man ko nimo sultihan kung asa mo magsuruyan ni Mabel? Kanang magkuy mo ba, dugi mong mauli. Sulti ko na ko, Cynthia. Sulti ko na. Ayaw na lang pangutana, Jun. Basta, buotan ng imong asawa. Dili ka ngayon kuyawan. Sige, ato na lang ko ha. Muli na lang ko sa amo. Salamat, Jun. Oh. Tawa man lagi pa sa amo akong asawa pa. Bayan, no? Iwa mas Mabil, di uli sa na yung kanahan. Tre! Wa gabae. Taksanan ako siya nga. Dili may makita ron kay wako'y kauban. Ako ingnon nga sa sunod simana na lang may magmotel. Sorry. Dili ta magkita karon. Next week na lang ta magkita. Send na. Abi na mo cellphone, Cynthia? Abi. Naunsa man kanal. Uy. Anong daw yung password di mo cellphone? Ganahan lang kong magbutang og password. Ngano di ay? May gitago ka unsa? Unsa ba gitago ba, uy? Ambi na akong cellphone, be. Ambi na, Ronald. Ambi ang akong cellphone. Hello? Ay, salamat kay gitubag na ko nimo. Cynthia, imo ning bagong number? Oday, kaya akong gilisad ang old SIM na ko. Akong gibali-bali aron dili ko masakpan ni Ronald. Unsa? Ani man gud ni. Kalit lang siya naabot kahapon. Gikan ko sa inyong haday. Nya ngano ka to siya nga gikalit malagkuha ang akong cellphone. Og nisamot siya kasuko kay doon na may password. Og wa siya maka-open. Og wa siya kabasa sa akong mga text messages sa akong lucky day. Unya, paglakaw niya, mao to. Idali-dali na kong ibot ang akong SIM. Og ako dayon gibali-bali. Og maong na niya akong new number karon. Og day, aron ta madali ba? Nag-inis na ba ako? Mag-atang kong daan og taxi ha. Unya, ikaw pag-inis na lang po diha daan kay hapiton ti ka sa taxi nga akong sakyan. Okay? Bye, Day. I love you. Di ko mo ba ni mo, Cynthia? Oh, hello? Hello? Ay, sumay akong buhaton ini, uy. Unsa man? Saka na sa motel, og ayaw nagyugog sa muka pa, Cynthia. Lost na lang yun din akong kuyog og hatod ni mo din he. Adto na ko. Amping Mabel. Gaga, ikay pag-amping, dili ako. Ay, bayhana, di jud mahal. Mel. Oh, Mahimusultihan ko nimo kung sa room number ning motel nga ilang gisugdan. Ronald? Ben, paspasi. Ben, paspasi aron makauli na dayon ko sa amo. Kahang? Ay, manggod ang kuba sa akong dugan, good. Ben. Tagayan natin kabili mo. Kilo ka, gano'n. Kilo ka, gano'n sa mong bulitas, Ben. Ang patbaw nila ko ako mga babae. Unsa tayo magisulti? Imong mga babay? Daghan di emi, Ben? Daghan. Pero ikaw ang kinalamian, Ben. Demonyo! Day, sorry ka ayo. Uy. Mabel?
Nagsulti ka, Ronald, nga imong banas pagpakasa nimo. Sorry, day. Ronald! Nganong labi man gyud ang ginadili. Warning shot lang ang ipabuto ni Ronald nga to siyang asawa og sa kabit ni ini. Ug yatagan niya chance si Cynthia. Mato ni Ronald, kung sa pagpangabit ang iyang asawa, dili na warning shot ang iyang ipabuto. Salamat sa inyong mga suporta sa pagpaminaw sa atong palimiay drama. Ug mao kini ang atong sunod nga drama. Ako si Jack. Ginaingon. Mas palabihon ko pa magkaangkol ko ginikanan nga kuwang sa kabuot. Kaysa magkapaton ko ginikanan nga normal, apan way mga buot. Mao kining netabuos ko kinabuhi. Dili na ko mahimong mahikalimtan. Di mi mo sugot, Jack, nga makauyab kag pobre, ha? Pangitag babay ka nang dili magsalig sa atong salapi. Piliyang mga babae nga sama na to game tag. Sapian! Og limpyo ang kadungganan. Kanang way ikasaway ang atong mga kaliwat nga sama natong dato. Mo! Ako yung mga asawa. Ako ibigig puyo. Og dili ka mong mami, daddy. Og pasagdi ko ninyo, kinsa babaeng buhaton kong asawa, og ikauban ko stibo kong kinabuhi. Pobre man siya o dato. Kaya importante na ko, mahal ko niya, og mahal ko siya. Og nagasinabot ming duha. Manintimanan. Ayaw ko niyong buti. Kinsa akong mahalon. O kinsa ako ikauban hangtod sa katapusan ko gininhawa. Nakasulti ka sa imong mga ginikanan ni Anak Jack? Oh, Jovi. Wa sila masuko nimo. Wa sila makatingog. Nabukog sila. Jack, nahadlok ko. Pasagdi lang ko. Saligi lang ko. Mahal man ka ko nimo. Oo. Pero ingon niya na nga gustog dato sama ninyo ang imong mami ug daddy. Kung mahibaw sila bahin ako, nga pobre ug wa makahuman sa college, dawaton ka ako nila. Oy, dong Jack. Wala man din si Sir o si Ma'am. Ay man din sila, buyaks. Nang larga. Sa Singapore bang to sila? Mao ba? Oy, dong Jack. Uyab na tayo mong Joby, dong. Buyaks. Nakailaki ko na niya dong, dong. Buutan siya. Kay siling nga man mi. Kamao man kang mili, dong Jack. Pero, dong, Pero, kung sa buyaks, may untag magustuhan siya ni daddy ug mami nimo. magustuhan o dili. Basta kasi siya ang himo na kong inahan sa kong mga anak, buyaks. Aw, isog. Tanay true lover. Pa, pag-behave ha. Kay nga naman, dahi Joby. Muanhi din sa ato si Jack. Jack in Poy? Si Jack pa, akong uyab. Nianhi naman to siya din sa ato, pero nitago man ka atugod pa. Wa man ka mugawas. Tago ko? Kay ganahan ko, iya pangitaon. Luoy abe sa akong papa, uy. Kung wa pa siya na shock dihang may kalit nga dibangga sa among bahay. Dili unta siya maingon ini. Si mama lang. Dali mo sa rendo. Namatay siya kay nasakit o nervyos. Oh, ni ana siya. Behave papa ha? Siling nga mi anang sa babae nga nagustuhan ni Dong Jack, sir. Taga-dalagit usab ka na sila, pero dogay nang namuyo sa syudad, sir. Mao ba, buyaks? Ug unsa tong gisulti nimo? Abnormal ang amahan sa babae nga nagustuhan ni Jack. Di ko na siya abno daan, sir. Nangasyak lang na sila kanang yang papa, ang asawa sa dihang dunay dakong truck nga ibangga silang bahay, dihang bag-o silang minyo. Urag 5 anyos matungtong ora si Joby. Pero namatay ra pud ang iyang inahan. Amahan na lang nagpabiling buhi ron. Mo ba? Jubi de ngan sa nagustuhan ni Jack. No, ikaw din ng grapes, oh. Lami ni. Huwag na say apple. Inyo ning tanan, oh. Kaon. Salamat ini Jack ha. Daghan na kaayo ni. Nasulti na ba ni mong imong papa nga magminyo na tang duha, Job? Minyo?
Unay, magminyo namin, Juby. Musugot ka na eh. Uy. Pa? Pa, nga nun nihilak man ka? Wala lablab na ko, Juby. Wala lablab na ko, Juby. Love, gihapon ti ka pa, uy. Bisag maminyo na ko. Mag-uban gihapon tayo duha. Ha? Dili ta magbuwag. Juba, naluoy ko si mong papa. Masay kasal! Di may makatugot ni mami ni mo nga magpakasal sa kagkaliwat sa mga abnormal. Mao kada, Jack. Dili mi gusto si daddy nimo nga masagulan og dugo sa abnormal ang atong dugo. Dili abnormal ang kaliwat ni Juby. Nasyak lang ang iyong amahan. Maumurag, nautaw nga sa may kabuot. O, di ba kayo nga ito mo duha? Gaway magkabuot ako. Saktor ko sa kugidad. Gihigog ba ko si Juby? Kung magpakasal ka man yun niya, Jack, kuhaan ka na mo sa mo masunod. Go ahead, Dad. Huwag ko mahadlo ka na. Magkabarunong ko sa kaugalingon ko mga tiil. Kung dili mo gasto ang ako manghod sa inyong kasal ni Juby, ako'y mo gasto, Jack. Uncle Ben. Pastilan, bisang usaon. Nabutas lang duha silang natigamtaman nga karuhay karon. Nalimot lang sila kung diin sila gikan kaniadto ug unsa sila kapobre. Salamat kayo mo, Uncle Ben. Salamat. Juvi. Ano, Jack? Balhin na rin sa kong tupad. Natuog naman ka na sa papa ni mo. Natuog na. Pero pahinanukon sa nato siya. Dali na diri, uy. Sige na. Bag-ubi at ang kasal. Kaluoy taon sa akong bana, uy. Ha, sige time pa. Mutupad ko ni mo diha. Unsa? Nakautang kag dako sa kasino? Pila man? 10 milyones. Kadako god. Saba diha oy gisugal ka na nimo gidatong nimo sa imong mga batan-ong uyab. Uy, wala tay kwarta ana. Asa mo tagibayad na ng 10 million? Kahumot sa kong palalabs. Kaya nagpahumot man. Oh, Jack. Juby, I love you. Judy. Uy! Si Papa, kamata. Nagpiyong magyapon na siya. Pasige naman na. Padayon to. Jack, Kini ang tingog mo. Tingin ko pasige magkamata na si Papa. Judy. Judy. Jack, si Papa, nagbaro ka nagtanaw na itong duha. Unsa? Ay, ang unsa di ay mo, oy. Pakangas ka! Suba? Uy, ipit yung kuba. Tipon sa mong kwarto ang ugangan kong lalaki. Kaya lagi maluoy mas Juby. Kay intang may kabuot ini. Nadober ming maisina. Kung mag-6 ming duhas Juby, si Papa magtanaw na mo. Sige, pangutan na kung gaun sa mi. Doon na may audience kung mag-6 mi. Uy. Salamat sa inyong mga suporta sa pagpaminaw sa atong palamiay drama. Ug mao kini ang atong sunod nga drama. Ako si Chikay, ginaingon, bisan unsa pa nimo kaharuhay nga pagkabutang, basta kuwang kaskalipay ibabaw sa kama, batik yun. May pagpobre, basta kanunay nga busog sa sex, hindi kakapiin. Mao kining nahitabo sa kong kinabuhi, ili na ko may kalimtan. Unsa?
Ay o lagi nak, mamisita ko no siya nimo karong gabi is Gerson. Ug ay palabi ang higayon nak. Sukta day nak kay anak nagdato. Pero nay, wa man taon kay gusto anak niya, uy. Oo, tinuod. Anak siya kurtahan. Pero di mo ko ganahan anak niya. Oy, ang akong gusto mo ay tumana ha. Alang ranis imong maayong ugma ang pagsugot anang Gerson. Busa, siya ang uyaba. Siya ang pamanha, Chikay. Nay, dili lagi ko maatubang niya, nay. Wa ko'y gusto niya. Kanaog na lagi dito. Ay kung pasok ha, Chikay. Panod lay diha, papahot. Tarungan ang dagway ni mo, tubangan tos Gerson. Nay, uy, dili lagi ko anak niya, nay. Pagdali na lagi diha. Uy. Aha? Unang nursing, mura man og nakadungog ko nga ingon to siya nga gikasab-an si Chikay. Bas hindi siya ganahan nga moatubang nako. Ay, uli na lang ko na eh. Uy, ayaw dong, uy. Niya na to ron si Chikay dong. Nagpagwapa pamanggod kadali dong. Pero manaog na to ron. Sugton lagi ka to niya. Nagsabot naman may nga iya kang sugton. Oh, tinuod ka, Chikay? Gisugot ako ni mo, day? Oh, gisugot na lang ta ka. Sige, gisugot na lang, tika. Nay na lang. Napugo sa day ka kung mo na di ay. Ay, basta, gisugot na ta ka. Uy. Musa, magpakasal ta sa labing madaling panahon. Pakasli dahin ko, Gerson. Puslan man. Uy. Ako nagiging asawa na tika. Ay, kakilok ano, Gerson. Sana all. Dali. Mintas to skid pa ni. Ada ining ikuan ba? Dali. Ato ni kini imong ka pa. Ako hinayo na. Kang di. Hinaya ko, virgin pa kaya. Lagi hinaya na din ako kay virgin ka basing budog ko. Nangurog ko. Naunsa man kadiyot lang sa. Ani? Kaya namatay man. Kasi namatay? Natay. Ang ako namatay. Balik. Tapos Gani-ganihan. Matay lang galit. Tapos nagpatol. Kuyapan. Dali. Agka na sana ko balik ng imo habi. Bikang kami. Dali. Muta gini. Gilo ka. Sana kami. Onya, nak. Kumusta mga unang gabi is inyong kasal ni Gerson, ha? Sakit, nak, no? Ay, ingon anak, mang yun na. Basta virgin ka pa. Sakit, mang yun na. Sakit, nak, no? Aha? Wa man. Wa ko pati ag sakit bisan gamay. Kay wa man makuan ang iya. Kay magsige man og kamatay. Agay! Ha? O sa magsige kamatay ba? Ang kang Gerson namatay? Nitiko ko, mao ba, ha? Chikay? Mao ba, nak? Hawk-hawk rang nahimong Gerson gabi, eh? Wadi ka niya may labti? Oo. Kay inikuanan niya nay, mamatay man. Uy. Mga, balik na lang sad siya og ungad sa ako. Gilok man sa noon gamay. Uy. Pero, gibati na ako nga mas nindot yun unta nga. Dunay gahin. Nga, kanabang murag, matiun sa akong kuan ba? Kanang marabag, kanabang manulisok. Agay! Subawi. Ang gawin nga, anak. Pero, magid siya makakuan na yun. Kay namatay man ang iyang kuan. Ay, mao ba? Ay, sige na lang, nak. Basta, madato lang ka. Patas na na, fights na na. Kwartang importante, nak. Kwarta. Kay dato man ang imong bana. Uy. Mao ba, Baldo? Hati ay, kulo na nag-Chikay. Tinuod kwarta lagi na, kay dato na yan ba na. Perme yung kauglame, kung sa po na diha. Perme yung busog tiyan. Pero ang iyang ikaduhang baba siya guto man. Oh,
Way kaon. Ang iyang ikaduhang baba. Ipalutpik ra. Nya? Wala. Sa'y plano ni mo hanggawa ka. Nagplano kang mangunag igagaw buanga ka, ha? Tiya sa doy. Musong ulitan ni mo. Bagay. Joke na ta. Paroson tayo Pasar na na murag lahap na na yung istorya tao dyan. Ano sabat? Nagtama ka diya ha? Kay tiyo. Suloy nun Paro sunod na itong lubot. Sakitas kong lubot Maigi, pag umangkon ta ka, gilubot rata ka. Mura gili. Ipik-pik ang lubot. Layas. Naliwat ka man hinoong gili. Layas ay baldo. Ayaw pang hilabot sa kinabuhi ni Chikay. Malipayon siya uban siyang bana. Malipayon siya. Uy. Go. Mauna. Tinuod lang akong sulti ni mo. Ako'y naluoy sa mong himtang. Kung kay sayon kung kuwang kas kalipayan ni bana, inutil mo na. Nawas sa dako ni Jerson. Abtik og lagsik pero ang iya taon kanunay patay murag manok giatay. Kuy hinungdan. Busa ni ako gawa aron tabangan tika. Aron makatigamtam kas kalipay banga wa mo tilaway sumbana. Di kasubok ko, gaw baldo. Balibaran ta ka sa gusto ni mong mahitabo. Tungod kay ikaw man tao. Oh. Dili ko masugot. Uy, nga imo kung kuanon ka. Buwang simbihan na nunsaw taon. Kaya di ako yung kuani mo ay. Pero kung ikaw. Hindi mo. Nya okay rin mo. Lagi. Si Topper ba? Si Topper may nagustuhan ba sa daga ka pa? Ay, ang kuani mo. Human siya masayod nga wakay klipay sa imong kaminyuon karon mihangyo siya nako nga sultihan ka nga niya siya nga mohatag kuno kalipay nimo. Unsa? Si Tupir? Siya? Balik mo giling kandila gidukdok sa ihagaw balik kandila ay. Ano kandila dagko kay ba? O balik. Grabe ka na. Hindi taon ako bira nimo Tupir. Oh, gikita ko na siya nimo gaw. Kay luoy siya nimo, saman. Ang tinuod ba? Hangtod karon. Si Tupir pa man gihapon nga akong gimahal og ma. Lagi. Si Kipi, ingna siya ko. Makikita ko niya. Makikita ko ni Tupir. Ingna siya kung asa min dapita mag-abot. Uy. Tinuod yun nga. Wapa ka mahilap sa ibong bana. Kaya puwerte pang pikuta o Babaya ko, Tupir. Sana all. Ikaw ang maka-virgin rin, sige na. Ikaw anak na pa. Alibi. Plasta. Alibi. Bakit ako si Ibi? Marao. King! Kahit! Mo ni gusto na ko. Hinayang mo. Virgin pa ba ako? Lagi ako hinayon. Hinayang ang cute. Hinayon ko ni pinakalit. Uy. Mauna, Jerson. Makigbuwag na ko nimo. Kay may lain akong lalaki nga gimahal. Og natugyan ko na niya nga akong pagka-virgin. Kasal tuod ta. Apan wa mo man ikahatag na ko ang lawas ng kalipay nga magkatagbaw na ako. Busa, buwag na ta. O nasuko ka na ako. O sige, patya na lang ko. Mas may pagmamatay ko kaysa makitipot ko nimo nga wako'y kalipay. Inutil ka, Jerson. Busa mintras, niya pakusim atubangan. Patya na lang ko. Aron dili ko madayon ubiya nimo.
Atya ko, Cherson! Sumisigaw ang puso, labis na nasaktan ako, mga alaala. Makahimo sa pagpatay nako ang akong bana. Og nalipay ko, kay iyang gihatag nako ang akong kagawasan. Misugot na lang siya nga magkabuwag ni. Salamat sa inyong mga suporta sa pagpaminaw sa atong palimiay drama. Ug mao kini ang atong sunod nga drama. Ako si Gilbert, ginaingon. Wa man unto ko'y plano nga pakaslan ka. Kan kalit man nung untong nga higugma nimo. Mo nga giminyuan na lang ti ka. Mo kining nahitabo sa kong kinabuhi nga di na ko mahimong mahikalimtan. Unsa? Mabdos ka? Ug dili ako ang amahan sa imong gisabak? Agay! Agoy! Bako lang baya ka nga naabot king kan sa Manila. Oh. 4 ka buwan ka dito. Nanguyab man si bilyon ako. Ya! Ano ko sugta. Oh. Pero ang salbahis. Ang gatangan gid ko niya sumingaw nga dapit. Agay! Ya! O gipugos ko niya goroy sa bakanting payag. Agoy! Og nahilabtan gid ko. Uy! Pida, oy! Nga nung wa magyud ka maning kamot nga dili siya mulampo sa iyang tinguha diyan nimo. Solidong, nalupi ko siyang kusog. Salpay siya. Mukiha ta. Ayaw. Pagbilanggo na tong animal. Ayaw. Siya ayaw. Kay bisan mag-unsap ang kalibutan, siyang amahaning akong gisabak. Unsa may buti may pasabuta? Nga magbuwak na lang ta. Agay! Unsa? Pag si Pilyo niyang akong pakaslan, kay mabdos naman ko sa iyang anak. Ira! Uy! Why gusto si Ira Cambilio? Pero naman na mabiyos siya sa anak sa maong lalaki. Mao nga magpakasal na lang siya nini. Kay dili sa makatugot nga matawa ang bata nga way amahan. Sakto man sad siya ba? Pero naiubos lang ko kay wagid siya musuway og hangyo na ako nga kami ang magpakasal og ako'y mga mahan sa bata. Wa na lang siya musuway og hangyo nimo ana. Kay nabala ka po siya nga dili ka muhatag og pagpangga nga tos bata kung mataw na. Kay dili siya gusto nga ikaw may mga mahan sa bata. Paita oy, naku drabonta kong tinigo para uta sa mong kasal. Ano na pag-una-una ni anak ay naguna na sa Ira. Kay wa ka naging mahimo pa ni anak. Kaslunon na sila. Aron malimtan mo siya, ala, panguyab og lain. Akala ko ikaw ay akin, totoo sa aking paningin. Ngunit nang ikaw ay yakapin, naglalaho sa dilim. Lagi. Sos. Uyab ko sa baylay. Dako ka na gusto ni mo. Di ba nanguyab man ka na niya? Bekaloy? Kasunta ba eh. Agi ko na siya gusto na ko. Ikaw may yan nagustuhan. O pagkaibaw niya, buwag ng boss mong uyab, alipay kay to tao di. Di man gyud ko ganahan nga munguyab og babae nga wa ko'y gusto eh. Ano? Butang sa Smila. Siguro, sa mo eh. Tanaw ko niya, murag, berhin pa na ba, berhin. Ay, ambot lang kayo ni. Gusto ra bagid unta ko nga munguyab na og laing babae. Aron hingpit na nako malimtan si Ira. Mo, tistingi na po uyab sa Smila. Ya, tistingi. Og berhin pa ba? Tistingi, bye, Bert. Uy! Ba pa mo sa si Mayla? Anong dili mo kaganahan nga manguyab niya, ha? Piyang nga kay ilong ay oy. Ganahan ko babae ka na bang nindot og mga ilong ba? Tag-as og ilong. Kinira bang babae nga piyang nga og ilong? Ugdo ka na umuslong. Ugdo kayo, bugdo. Di ko mutuwa na tayo. Bugdo kay paningit dong. Di ko mutuwa na. Oy. Piyang nga man ganing ilong samot ng ubos. Pero unsa ka no? Kung suwayan na lang ka na ko no? Balag ako'y gusto niya ba? Ako lang siya kalingawan ba? Naraman din na. Sige. Sige na yun. Panguyab Ismaila. Sige. Testingan ako na si Mayla. Masin pa dayog, malimtanan ako si Ira.
O mintas tanto nga wa pa ko'y nakita nga babae nga ako magustuhan. Si Mayla na lang nga akong kalingawan. Sige na yun. Panguyabay din siya. Kaya siguro ko nga panggaon ka na ba yan, Kita ko na gusto ni mo, uy. Bida mo. Bisita ka? Oo, lagi. Bida. Pero gusto unta ko nga doon ay musulti niya nga bisita na ko niya. Oh, ako isulti mo ila. Ha? Ikaw? Basta saan lang ako nga... Ngayon sa man? Nga kung mahimo bay. Oo. Ay sa binuang niya. Ha? Kung magkauyab mo, mga sawa lang gina siya. Bay kaloy. Luoy mo ko niya. Imol niya taon siyang binuangan taon. Live kinanak ko siya. Kung sa mga sawa gid siya, total buutan mo sana. O, tinuon po lang nigugma ni mo. Makatoon na kas pagmahala na niya bay. Bay kaloy. Tinuod bito ka, Kaloy. Mamisitan ako si Gilbert aron iya ko paguyaban. O, day. Wow! Oy, sultian ni kadaan ha. Kasi Gilbert, si gusto ni mo. Gusto na siya nga magkauyag mo. Aron limo siya nga era. Huh? Mao ba? Aw kon magkauyab mi, buhaton ako ang tanan aron makatuon sa pakigugman ako. Kay mahal kin ako si Gilbert. Ako day, maginaot lang ko nga magkatuon sa pagmahal ni mo. Kay ako na sa gihangyo day. Nga di ka binuangan. Maluoy biya taon ko ni mo. Nya. Bawag to ka nga, binuangan ka na sayon, magmahal ka di ba? Pero, ikaw lang, kay gusto na ko, paitasan ni mo eh. Salamat sa imong gugma, Kalay ha. Magampog gid ko nga makakaplag ka og laing babae nga matuod nga magmahal nimo. Kana ang iampog ko kanunay sa kahit saan. Salamat nga gisubot ko nimo, Mayla. Ikaw sayod kung unsa kada kong akong gusto nimo, Gilbert. Ug nagpaabot lang ko nga manguyab gid kanako. Salamat ha, salamat nga nagkauyab na kita. Manginaot lang ko rin nga matakli diya nimo nga akong gugma og pagmahal. Kana ang iampo sad nako sa Ginoo, Mayla. Minsan natikman ang init ng iyong halik. Sakto nimo ang color shirt na kung gipalit nimo, no? Uday, sakto kayo. Ikaw ako untay bayad pero di ka masugot. Okay, Raoy. Namo ko'y kwarta ko. Namagay ko daghang tinigom sa bangko. Aw, niya asa man taroin, mamaulit na ta? Dili pa ta mo mauli. Taxi driver. I-drop me ko sa kamotel. Tong Gilbert. Dito ba di kang lawas mo? Virgin pa ko ha. Ako ginagitagana para ni mo. Giluka na mo tila. Sana all. Ano sa nang nasa kong puso? Di mo na. Ay, ana, uy. Ako, ani. Uy, dito fight na ni. Karong kulam talaga. Amitay ko na say. Mayla. Birahe! Bombahe! Kasakit. Sakit ka lang. Sana all. Diyan gud nga ako nakuha si Mayla. Og tungod sa iyang kabuutan ug paghigugman niya nako, nakat-on ko sa pagmahal niya. Ug wa ko maglangay. Ako din siyang gipakaslan. Uy. Salamat sa inyong mga suporta sa pagpaminaw sa atong palimiay drama. Ug mao kini ang atong sunod nga drama. Jenny, ginaingon kung unsay nahitabo nimo, bangon. Ayaw ikauwaw. Ipakita sa tanan nga ikaw naka-move on na, mubalik sa pagbarog. Kining nahitabo sang kinabuhi nga tinako mahimong mahikalin. Ay, daon sa badlungan ng bana mo, Jenny, oy. Kaya nga naman, Mama Gina. Wa ka lang mabalaka ng kusog niyang pagpadagan anang motor. Uroy simba ko madisgrasya na siya. Simba ko sa taon, Maoy. Ay, makuha mong simba ko. Di ba yun mahibawan ang disgrasya, Jenny? Nag-amping mo po si Noel siyang pag-drive, good ma. Siya nag-amping, pero ang iyang kaubas dan, mga danghag. Paita. Sos, kasayo ka ni mong mabiyuda, Jenny. Simba ko lagi taon, Maoy. Labang og pito ka laod. Well, madayon to giingon na imong mga ligo mustagat sa inyong kompanya. Unya ubanon ang inyong pamilya. O Jenny, madayon. Daoy.
Nga naman ka? Mahadlok mo kung maangkas ni mo, Kud. Unsa? Kor. Lara ba kay nagbakba si Mama Gina? Oy. Simbak ko pa lang, mababaan unya niya nga. Nga madisgrasya ko sa motor? Uy, simba ko. Adto na Noel? Nanangin ka ni Mama Gina? Nananghid na pero wa man tumusugot nga mo angkas ko nimo eh. Oo, dawatan din ninyo. Oh, tagsabuan na. Rosariohan? Oh, isulob na. Ikwintas na ninyo aron ipalayo bus disgrasya. Sige na, karon mahimutang ko. Kaya kini ma ha? Ganang na naog mangkas motor. Aron gakso na ko nga imong inahan, Jenny. O magpasalamat ko niya sa iyang concern natong duha. Salamat, salamat ma. Ay, kahugot na ni mong Kaayo ni migakos mo, na ko, Gina. Noel. Uy, ina ko kay hindi ko kag ginawa in taon, uy. Uy. Kabilagro nga ni Kisa kong agtang. Bye ma, Gina. Sige, sige. Amping mo din ha. Bantay ang akong pamilya, ma Gina. Okay? Oops. Dali na, Jenny. Angkas na ako. Kay, magika na ta. Dali. Kalain sa kong kipati, uy. Nang limbawt ang akong balibo sa gibuhat ni Noel. Mura siyag nagmirida, uy. Oh, bye ma. Bye ma. Ngit-ngit og damog ang daan kay kusog ang uwan ganina. Hinay-hinay lang to Noel ha. Ay, kabala ka, Jen. I love you, Jenny. Hoy! Naunsa rin tawhana, uy. At di man ako na yung pag-drive. Noel, paghinay lang ba? Tingnan ba kas imong mga kauban ha? Nadili lang ta mamauli. Kay sila bito nagpabilin man sa resort. Nag-overnight man sila, kauban sila pamilya. Mamauli ka kay nagpaabot na itong imong mama, Gina. Noel, magbantay! Kasuwang susuga sa akong kasugat. Oh! Gina, nakabalita na ka? Nadisgrasya sa motor sila si Jenny ug Noel. Og to aron sa ospital si Jenny kay naginawa pa. Pero si Noel, di doon na rival. Uy. Pasalamat ka, Gina. Kay nadapag-opera na ko sa Jenny. Ugwa kay angay kabalakan kay nabiyuda na si Jenny. Gina. Ay! Wa, maluwas si Noel. Dead on arrival siya. Ginoo ko. Ikaw, Gidok. Mangumidya pa yun pa nga ni atas kaguol tungod sa dahita po. Gina, di lang na nato seryoso na itong kinabuhi. Life is short. Live your life to the fullest. Okay? Mao nga, goal lang ng goal. Pero, kung kusyo na, andam lang kang muminor, break yun ka. Ay. Halingawon talaga. Karon di ka mag-goal. Ay, ka-goal ha? Gors na ba yata? Kita, mga gors na. Basig, magulaan ta simba ko. Ikaw, Gidok, yung taon ni mo, Dok. Uy, dugay na tag managsilingan sa Batanol pang Sugbo. O guwa pa ka man, doktor, komedyante, nagyo kang daan mo. Sabot na lang ko. Huwag itaguling doon. Wa, uy. Ikaw lang diha, uy. Gina, kanang napaingon din ni nga, kanang higdaanan ka nang nailigid ba? Stretcher ba? Si Jenny ka na, ibalhin na siya sa iyang kwarto ng ospital. Sige, magbuwang na ta kay may operahan pa ko. Ihawon ko itong usa kay para. Na doktor sa ganun. Mayon tang mabuhi pa siya kay nakaturo ba ng lansang tayaon. Ha? Dudukot sa ating joke. Maayog adik kay may silingan tang doktor nga may klinik ras ila. Di natamuad to pag ospital aron magpahunad sa samad sa imong bitiis. O anak hapit na gid na mamaayo. Maayo man ang akong samad, ma. Apan magpabilin. Ay, inayanayang imong kaugalingon, Jenny. Ang disgrasya di lagi gud na mahibawaan. Sus ka lagis akong baba. Nagampo bayag yun ko nga. Nananay, husto na ay napakilak. Move on na, uy, nak. Mag-usa na kabuwan sukad ka na biyuda. Sorry, Luis.
Nakasabot ko nimo, Jenny. Sige lang, handa ko magpaabot nimo. Basta kung nagkinahanglan na ka, sampita lang ko. Unsay put nimo ipasabot? Nakaagi na kagbana. Namatay na si Noel. Dili ka makalimod nga may panginahanglan ka isip usa ka babae. Kung maghigwaos ka na, kay gimingaw ka na ni Noel, niyara ko. Andam og tagana nga mao imong tubag sa imong higwaos. Ilbinag bugnaw ang panahon. Unya gusto kang dunay mo kakos nimo kung ikaw tugnaw. Luis. Oh, Jenny. Kung sa'yo mo pa-check up na ako ang imong heart, ha? Dili, Doc. Magpa-pap smear ko. Oh. Yearly manggut kong magpa-pap smear. Oh. Okay. Murag ganahan sa ko, no? Ako yung pap smear mo. Nindot ng imong gihimo, day. Nala, sige. Higda, day. Higda kay... Handa mo na ako akong mga gamit, ha? Iyon na. Ako sining kuhaan ning badsa kadiot. Kaning dako nga badsa ako ning ituslok diri kay brog hugaw naman. Agay! Ay, ang ngayon na nga dunay metroid nga mo limpyo sa imong kinabuhi, Jenny. Unsay buti mo ipasabot, Doc? Bantog lang wanay salida ang Spider-Man kay napundo man di sa imuha iyang mga website. Spider-Man. Ha? Ay, siliganan man ni day. Gusto ka? Ako yung metroidan eh. Bitaw, dugay naman yung kang nabiyuda, no? Napatanon ka pa ba ya? Pasilhigi ning Luis. Pabubui ang mga buwak na kalawson nun. Murag malaos na ning buwak din hiday. Agay! Uy! Oh, salamat. Salamat kay gisugot na ko nimo, Jenny. Jenny. Marag ni kuryente mga ulawas nga. Gikakos ko ni mo, Luis. Nakasabot ko sa imong ibati, Jenny. Nagkinahanglan na ka na ako. Jenny. Luis. Jenny. Pasagdi kong lipayon, di ka, Jenny. Luis. Ay! Ayoko kukusa. Ibutang lang ako. Dadpunti ka sa imong kwarto. Sana all. Luis, tingin na lang ta. Sa inyong sala? Kanya gumabot si nang Gina. Waran si Mama Gina. Milay ka sa ulang ko. Duha siya kaadlaw dito. Mo ba? Makahigayon gid nagmaayo ini. Makahigayon gid og Sana all. Ug unsa, Gina? Bantog rang wanay salid ang Spider-Man kay napundo naman sa imo ang mga waves ni Spider-Man. Siliganan nan dugay na magug kang nabiyuda. Nya batanon pabiya ka pasiligi ni Luis ang pabubuin ng mga kalawsunon mong buwak. Oh, Jen, niagi kay maka. Wa lang. May nahinumduan man ko. Pero makapaus ko ni mo. Kung sa imong buhato na ako, mausa akong buhato ni mo. Gimingaw na gid ka, ha? Sige, ibutang ko ikaw sa sofa. Ako imubo sa imo. Brave. Pari. Wala yung mga underwear. Minsan natikman ang init ng iyong halik. Kala ko nating ko na ang ulap ng langit. Kapag kapiling na nananamig ka na. Bigod ang kahigwaos nga kong gipati. Dugay naman kong napiyuda. Batanon pa ko, dili ikalimod, nga nagkinahanglan ko sa buhaton sa usa ka minyo. Mao nga si Luis in town, ang nakabubo sa nalaos ko na untang buwa. Uy! Salamat sa inyong mga suporta sa pagpaminaw sa atong palimiay drama.
ug mao kini ang atong sunod nga drama. Ako si Archie, ginaingon. Kung pobre ka, iduot ka pag yun og maayo, hangtod nga mapobre na lang hangtod sa hangtod. O kining nitabo sa akong kinabuhi nga di na ko may kalimtan. Hoy, wa man intaw ni kahumanan ang akong pangpanglaba. Kapuyag yun. Ang sao, nang labada man ka. Aron ta makakaon, Archie. Oh, saan naman sad na? Banda na sad na ako ang tanan? Ha? Anugon kay imong kadakos lawas o kitsuraan ka. Pero di ka makabuhis imong pamilya. Sao nga gamay mong sweldo? Biday. Sa ko sweldo sa pahinante god. Sa man ka oy. Pero kung natapos ko lang ang aking pag-aaral. Yabag ka na. Di sana mayroon na akong dangal na iharap sa iyo at ipagyayabang. Sa panaginip lang ako may pagdiriwang. Hey, tabag waswas na si katakantan ka, Archie, aka. Hoy, tabag waswas. Kapoy ni mo. Huwag ka ba eh. Dara nga kung bayad ni mo sa gipanglabhan ni mo nako, Marnie. Ay, salamat, madam. Anugon, Marnie? Unsay anugon, dam? Ang imong bana nga way tarong og permanente nga trabaho. Lagi, dam. Uy, maglagot ka ni ko. Ako na ibaligya akong bana. Unsa? Basta doon mo palit sa akong bana, ibaligya ko na, madam. Kung way mo palit niya, aw, isuda kong sako, eh. Akong ibitay sa punuan sa nang kaog paasuhan. Marnie, ako lay palit sa imong bana, day. Sa madam, joke na tong ako, madam, ay tuusad ka. Mga ano ta? Yaks! Bulinaw na sad! Kahilas gid mo eh. May na lang ni kay sawa. Nako. Dilatan lang untay imong giluto, Marnie. Archie, mas mahal ang dilata o dili maayo sa panglawas. Unya kining bulinaw, mainis panglawas nga sige naman tag bulinaw kada adlaw. Kapuul. Grasya gihapon ay Archie. Grasya o disgrasya? Pangitang trabaho. Usay mo gisulti? Wa eh. Nakabati ko eh. Aw nakabati man day ka nganong muta na pa man kadiha. Hilas naman kay ka, Marnie. Wa ko maghinilas. Naning kamot gani kog panglabada aron makakaunta ka tulo sa usa ka adlaw. Unya ikaw da sig reklamos pagkaon. Ako pa nimo no. Mukaon na lang kadiha. Wa ko ganang sudan nga imong giluto eh. Bulinaw. Sa bag-o pa tong minyo. Mao na yan tong gisuwa permi. Ados gawas eh. Mukaon ko dito. Atagi ko kwarta be. Wa ko'y kwarta. Siwa nga bag-o mong gang nakalabada. Sus, maintag dayunon to nako. Akong gi-joke ni madam. Si joke. Unsa may joke nimo, ha? Ibaligya ti kang madam. Nabuang na ka diha. Hapit ako mabuang. Ikapoy na kong pamati anang imong sige reklamo diha. Mas may pag ibaligya ti kang madam aron sa makakwarta ka. Kwarta? Mo advance ka, Marnie? Unta, madam, kay ipalit na kog tambal. Uy, kisa may mo inom og tambal. Ako, madam. Naunsa ka man di ay. Sige, maghuot akong dukan, madam. Kuyawan ko kay basig may diferensya ning akong kasing-kasing. Sa medyo, bligya ka ni Marnie. Duang na imoy. Mo lagi. Baong-baong yung bayana eh. Bitaw, buang-buang. Baliktad ba sa bungbuang ba? Kao ba na sa buangon? Buangon. Aron ko na makakwarta. Paita. Olvida. Kisa siya palit ko nun mo? Si Kuan ko no. Si Madam ko ng gwapa nga byuda ba nga nagpalabada niya. Sa? Hulo. Na, mao lagi. Paita eh. Baligyan naman ko sa kuwasawa ba Leo eh. Sige pangayo niyang kwarta sa mukan ka. Kisa mukan na niya kapoy na po taon na nimo sige pangayo kwarta taon sa mukan na nimo sakto sad aron mo kwarta pagayo si baligyan na lang kanang gwapang byuda oy. Yes! I will sugot na. Nansa? Sugot ako! Sure? Oh, kato ba imong gingon ba nga ibaligya ko nimo ni Madam nga gwapa nga tiguang. Joke na to ako, Archie. Joke na to. Wait, joke sa ko. Tinudaan na yung maning ako, Marnie. No, nasad na ko nga, aron di ka mahago og maayo sa pagpanglabada, mas maayo tinuod nga
Gamito na ako ang akong pagkalalaki, pagkamacho. Total, wa may mawa na ako kay lalaki man ko, ha? Sure ka, Chi? Oh, sure ko! Marnie! 100%! Uy. Naunsa mo? Magbaligyaay na mo sa inyong dungog? Okay na ko pa, kay lalaki ko macho. Bitaw, lalaki ka, macho. Kaya wa may mawa ni mo. Oh! Naunsa ka ba? Pero ang imong asawa, sakita na, oy! Siya man gani nagbaligya na ko ba? Nasahid ko napugos na si Marnie, do. Kay hago na kay lawas, oy. Unya, naapa ka, nagsigig pabadlong niya. Kung naluoy ka pa sa imong asawa, do, no, Archie? Mangitang tayo kagtarong nga trabaho, do. Kanang gibaligya ko niya ni Madam, Paparinato, tinarong naman na. Ang nakadiferensya lang kay minyo ko, may asawa ko. Pero para nako Paparinato, practical na ning amo ni Marnie. Madam? Oh. Marnie. Unsa naman? Okay na siya, madam. Nisugot na si Archie nga. Ako siyang paliton? Oo, madam. Bayaran ni mo nga akong bana ug bugtiin yang iyang pagkalalaki. Unya ikaw, Marnie? Ay, okay na ko, madam, eh. Mas may nang doon na say kapahungawan kaysa ari siya nako nga magpahungaw siya nako kapoy na kay akong lawas. Okay ra? Murag di ko makatuo ini da. Pero motuo na lang gid ko aron ta madali. Yeah, pila man siya Marnie ha si Archie. Pila ang imong bana? Nice one. Niya kasuras nga atong gikasabutan, Archie. Nice one. Di sa mahimo nga, di kumutong nga karon madam kay gibayra na ba ning akong pag-ani karon? Gwapo ka, Archie. Thank you, madam. Nice ang porma sa ibong lawas. Diyan sa man. Shall we start? Agad na ko ni madam. Ready naman na kami. Kulain kay kaya pag madam na ako, eh. Just call me Martha. Martha. Sa ibang gusto ka ng wako'y sapot or naara? Bisag na, madam. Martha, okay ra ko. Kita ka? Ubulay ko dito sa'yo. Uy. Ni Tiorok. Uy. Tiorok malagi ka, madam. Naon sa mga ganyan? Ano ka? Sigam ng mata mo. Nindot sa imong lawas. Murang siya tiorok ang baton. Dako sa imong. Mo na akong ganahan. Kani, uy, kadali rin nasuko ini, good. Marta, lagi kang irok ang baton da. Bisa gidara na ka, pero makagana ang gyapon ka. Ayaw na dumiti. Kalada. Tagbawong tigid ka, Marta. Kaya nakukit ka gibayad sa kasawa. Pahinay lang doon, mabaling hawak ko. Kana. Ay! Uy! Gibaligya ko sa kong asawa ngadto sa iyang amo nga si Madam Marta. Okay ra sad ko aron do na mi kwartas Marnie. Kay naluoy na sad ko nga sige na siya panglabada. Practical style na lang ang amoa. Salamat sa inyong mga suporta sa pagpaminaw sa atong palimiay drama. Ug mao kini ang atong sunod nga drama. Ako si Nia, ginaingon. Ang kinabuhi nato din hining kalibutan, may kasakit, may kalipay, may kapakyasan, apan kining tanan, pagsuway lamang. Mao kining naitabo sa akong kinabuhi, nga di na ako mahimong may kalimtan. O say buti pasabot ini, nga nang ipangsud nimo sa bagang imong mga gamit. Dili ka bugo nila, bright ka. Og dili ka angay nga mangutana pa. Mubiya ka na mo. Kana. Bright na ka anang pangutana ha. Ano man? Wa na ko may gugma nimo nila. Ug ang atong anak. Atiman na sila. Moingon ka lang, anak. Amahan ka. Gikapoy na ko sa tong pagpuyo nila. Doon na kay responsibilidad sa atong mga anak, Oliver. Kakapoy ba yun eh? Di na tayo maglalis pa. Pasagdi ko nga mangita kog laing kalipay. Ayaw paghilak din nila.
Ayaw ko wilihi ang amahan sa imong mga anak. Responsable siya. Sa mga sa kalipay, ha? Adto siya siyang kabit? Tanawang tagmaghangtod ba siya sa iyang babae? Mihila ko pa kay naluoy ko sa among mga anak. Sus! Dito nga yung kawilihan imong bana, oy, nga way buot. Way saktong kartiyo sa kinabuhi. Way tarong paminsar. Dagka na mga bana nga ingon ni ana. Gipiri ang kabit pero kumasakit. Mudayan og balik sa sawa. Unya, mga pasaydo. Pastid lang. Gisayunan ragyos pagbati isa sa kasawa. Pa, tabangi ko nga mabuhi na ko nga akong mga anak. Dili po ko maghinan ang taon sa kong mga apo, eh. Yan yung kalisod karon. Salamat kayo, pa. Salamat. Single na ikaroon, day, Nel? Oh, biyodang buhi na taon ko, Friday. Pastilan ko, parehas pa lang nakunta kaning mga lalaki nga bisag magkalisod. Dili o dili gin mo biya pamilya. Mga bit. Ang mga bit, punan, dili lisan. Ambot sa ninyong mga lalaki, uy. Di man gid mo matagbag usara ka asawa, mangita mo gid mo glaing bingka. Mas lami magudang lain-laing anay, day. Unsa maka. Libo ko ninyo. Nganong mangita mo gid mo lami, nga maura mang lami, ah? Ha, para ninyo mga babae. Pero para na mo mga lahi ang lami, eh, lain-lain magpatahin. Unsa. Ay, Freddy, pawa na sa ko atupangan, be. Samot man hinuon ning akong wala ko'y mahimong trabaho, uy, kay tabian kay ka. Kita na balang dahil yung tigre. Ansa? Yun nila. So, Sapa da, Freddy, uy, wapa ko mabuang, uy. Ay, kog demonyo ha, diha. Gaay ko kwarta, bi. Wa pa man may sulduhi ga. Kasi pasabot mo, Oliver. Unya na ka muhatag og kwarta kung sweldo? Alangan. Makakwarta ra mo ko kung tingsweldo na. Uy, Oliver, ay kung ingna na pagsulti, ha? Nagkikipon ka na ako kay misaad ka nga ihatag nimo ang tanan akong luho. O lagi, pero unsa may ako ihatag kung wa ko'y kwarta. Ha? Balik sa imo pamilya, ay kakapoy na mo. Hoy! Ay kung na pagsultihan na aga, ha? Nagkigbuwag ba ako sa kong asawa kay gipili ka? Oh, ay, ano na dapat man ko nimo, uy. Ati ka man na imong gisaad ako. Heh, mangita ko glaing laki, kanang makahatag unsay akong mga luho. Balik sa imong pamilya, ay Oliver! Sige, sige, buhat na! Ipatyo yung tikag imong laki! Na! Nabuang na ka! Oo, nabuang ko! Ugi kayo na kaingon ini, gaga! Uy. Sorry na, good ka. Sorry na, ha? Ha? Najejeron ka? Patagin ng kwarto. Ha? Doon na naibayad? Natural. Oh. Oh, wow! Pila ni? Ay, para! 1, 2, 3, 4, 5. Baga-baga na. Tagpawot kag balik 5K. Hakan. Di pasamaan mo akong gana. Diri. Uy! Diri. Inilig nga may 5K out tagbo chukas kalamen. Tagbawa ko, ha? Ikaw drive na ko. Sige, niya. Oliver, nagkahin ng imo. Kana, gahi ka na. Aba, ikaw na ang romansa na nga. Sige ba? Iduot pa. 5K good na. Iduot ang 5K ka. Lain na gid pamati ako na. Mangihi ko. Ay, ay. Okay, kapdos. Uy, kasi kangihi. Uy, ano may? Okay, kit gani. Gamay kang ihing ang bus, pero kayo. Kapdos kay ako, ano man eh? Nasira man ka, sir. Nasira, dok? Nakagamit kag babae nga kagawon. Unsa? Uy. Animal kang bayana ka? Wa pa ka ni undang o pamuring? Ha? Balik ko! Kay pirmi magkukway-kwarta! Buwan! Bayana ka! Ibaw ka mga nasira ko! Ha? Ano, sa ka? Nasira! Unyag nasira ka! Ako yung pasangin lang di ay! Kisa pa man eh! Ikaw asawa! Ang klase ka ng panak-panak, ha?
Ayaw pasanginling ako asawa, ha? Wa sa laing laki, ako ra! Shut ka! Oo! Taparasun mo kagbalik niya! Buot na sila nila! O kining naitabol ako, gaba na nila ako! Ha? Gaba ni nga akong naitabol ako sa akong pagbiya sa akong asawa! Oliver? Nila, pasaylo ako nil. Nagaot man lagi ka. Gigi ni, Nila, Unsay Chichi? ginagmayng gaba. DJ mo na iangay ni mo, Oliver! Pa, pasaylo ako pa. Dinagkong gaba, montay angay ni mo! Ha! Nindutan ni mo, no? Human si mong pagbiya sa kong anak? Karon, may balik ka? Ha? Nga daot na ka? Unsa man? Nasakit ka? Wa ka timanan si mong kabit? Igabaan ko sa kong pagbiya sa akong pamilya pa. Maayo ka nakaila kapag gaba, Oliver. Nakabarog na ang imong asawa. Napaeskwela na niya ang inyong mga anak nga way bana nga mitabang nini. Tungkol kay responsable ganing pagkabana. Ha? Ba, magkamping mi sa mong Boy Scout. Pwede po ba nun ng papa? Kuyog ta pa ha? Kay, kung way kuyog nga papa, dili man may pwede po ba nun sa mong camping? Ano mo, JR? Di man pwede lolo pa. Papa mangyud. Sige nak, ako yung uban ni mo. Dawaton na kapagbalik, Oliver. Pero sa usa ka kondisyon. Unsa man ka na, Leonela? Gikan kas trabahoan, mo diretso kag pauli. Unya ang tanan nimong sweldo imo ihatag nako. Unsa man? Okay ra? Okay kaya na. Ay importante nga gidawat ko nimo pagbalik. Wa pa ta kahatagig pasaylo, Oliver. Under observation pa lang ka. Tuman ang gikondisyon ko nimo. Aron mapasaylo ta. Minsan natikman ang init ng iyong halik. Kala ko nating ko na ang ulap ng langit. May okay na si Oliver sa kung gikondisyon niya. Sa pagkakaroon, under observation pa siya. Kung magbago na siya, pasayloon ko siya. Uy! Salamat sa inyong mga suporta sa pagpaminaw sa atong palimiay drama. Ug mao kini ang atong sunod nga drama. Ako si Tonyo. Ginaingon, dili ko perpekto nga pagkatao, pero magakomento gyud ko basta may gibuhat kang dili maayo. Okay ni ang nitabo sa akong kinabuhi nga dili nako mahimong may kalimtan. Luluto niyo. Gutom na ko. Kaon dito sa inyo ay. Wa ba naglutos lula mo ni kanimo? Wa may kaon. Wa may sudan. Unsa? Ay, hain man na yung imong inahan. Tuwas madyungan. Unsa? Kano sa gani mo pa ulis, Kenji, Monica? Ugma kay Domingo may tigpauli anak niya gikan sa iyang trabahoan, sa iyang trabaho nga construction. Dili mahimo nga dili masayon ini nga atong anak, ha? Ha? Bahin sa udsa ba? Bahin sa atong umagad. Halos naman kada adlaw muanhi ang atong apo kay gigutom siya og tuas madyungan si Maris. Ay naunsa ka baya. Ayaw na nagsulti is Kenji anak. Ay kay basig mag-away hinuon Ay, sila. mas mayo na may bawas, Kenji. Naluoy ko niya. Dili ba ilalim ang trabaho sa construction nga bisag init ug uwan magtrabaho gid siya. Pero ang asawa ini isugal lang ang kita sa iyang bana ug pagot man pa ang atong apo. Sus, tuman kasi mong amahan, uy. Tumaga lang gugod. Dili din nimo ati manon og kaon ng atong anak. Pirmi nakas madyungan. Oo. Kapiha sa mo Maris Kapoy kay construction. Gamay pagsweldo niya. Isugal lang din nimo. O sige, tuhuin ang sulsol sa imong amahan. Wa ko magsulsol ni Kenji, Maris. Kung wa pa mo adtos bay nga akong apo nga gigutom na kuno siya og dili mo sulti sa imong bana. Kung gigamit nimo sa insakto ang kwarta ni Kenji, okay ra ko. Pero og isugal nimo, wa na ayo. Skapoy ba ni makaugangan tagimantayon eh? Mamantay yun ko. Kay mo man tinuod. Una, oy, una, nanugal ko.
Anya sa man? Okay na kahaton nyo? Uy, Maris, huwag mo kay batasan. Huwag kay respeto sa akong amahan. Dili siya angay sa ko respeto, oy, Kenji. Ay, gabaan na ka na ako, Ay, Maris. sos, di kumutuan ang gaba, oy. Iligang Marisa. Mura maghiharian. Sunod-sunod bang bunot. Tsamba lang, oy, nanindot ang akong petsyas. O ba? Okay. Ay. Oh. Hala. Ay. Puso to ha. Hala. Ba di, oy, armas ko taon. Britis to, oy, kay hapit ng Pasko. Uy, hala. Armas yung tumbuto ha. Ay, undang na tao. Ay. Ay, hindi mo sa, oy, wag pa mo makabayad kay bayad sa mo. Hala na ikos, Maris. Tayo. Basi kita na rin. Sunod tayo. Ano na lang. Nasilingan. Unsa, pati. Si Maris na porsilan. Oh, ba ito, Joy? May gigukod man mga pulis nga duhak puser. Nga kipulusila man pulis. Nya si Amris taon. Amris ba? O si Amris. Si Ram ba? Amris, ha? Oh. Mautong na, ang imo bagad mo na sa aga bala. Oy, tinuod pa ni ha, Patring. Tinuod ko ang imong balita, oy. Lagi, tinuod na gina. Unsa? Dali mo, bay. Dali. Manika, dali. Ha? Tabangan na to si Maris. Kaya tuwa dito siya karoon sa madyungan ay. Why ni dool kay mahadlok man? Dali, aras gaba, oy. Ito nyo, hilom diha, oy, naunsa ka ba ya? Ni-absent lang sa ako aron mabantayan na kasi sa ospital, Maris. May gani kay naluwas pa ka. Ikaluyan pa ko sa Ginoo, Kenji. Murag, ni resulta dayon ang gibuhat mo sa akong papa. Sa? Di makagabas pa tunyo, Kenji, oy. Timing lang nga. Ang makanahan nga pusher dito na abot og dagan sa madyungan. O nahala. Dili man ka kamutuo gaba. Aw, bahala ka, Maris. Sorry kayo, Maris, ha? Ako na sana sortehan doon, ha? Pagdamas ako dihati. Bayaran ako ini ka Domingo. Ako rin yata mo. Oh? Ako yata mo punan, Maris. Oy. Tinuoy? Gamit ra, dili utang. Pagamiton ti kag punan. Pero mapili og sa mudaog, pagamita sa ko nimo. Yay. Ay taw sa lang ni. Maraglain man kag tumong. Kung dili ka okay, barong na. Barong dia. Ako mo puli. Oh, sige. Pagamit ako puhunan. Okay. Basta tumanang atong sabot. Pagamita sa ko nimo. Gamit naman ka ha. Okay kayo. Kinik! Kaya. Gabi ha, bayas akong umaga. 2:00 na sa kadlaw, naapas madyungan. Nananaw-taon namin, balong na siya. Salamat kay muli na siya sila. Pero, Ikay pa. Nagparag taksi ang lalaki nga dungan og barog ni Maris. Uy! Uy! Sakay si Maris. Nisakay po ang lalaki. Ano? Asa ka to sa paihong? Hello, Papa Tonyo. Kenji? Nganong nagkurog man ka, anak? Gilantan ko diri sa site pa. Unsa? Natunog kog lansang. Manihinungdan nga gilantan ko. Pero, na-indiksyonan ako anti-tetanus kaniha pa. Nganong nanawag man ka ba? Kining ko, anak. Sige na. Pahuway una diya, ha? Pahuway. Manawal na ko mo ugma. Kenji, manawal ko ni mo ugma, ha? Sige pa. Sige. Kaluoy sa akong anak.
Lamian yung Mariswing. Di ako bindi akong bana. Bina. Kiwaw ka sa. Kasi nag-ingon. Ako. Ingon ka nga, good. Magnugan naman ka. Abawon sa awi ka di kong gamito ni Kenchi. Sawa, 2 ka round ni. 2 ang tagadlaw. Kaya uy, hinambog sa kada. Ako manghambog. Buhaton ko ka na diha nimo. Agad ako sa sukadlaw, shuy. Kadua, lamian mo eh. Ay, okay po. Miss Kenchi. Tagpound kag mayo. Nga nung gamay naman yung imong sweldo? Balik upat na ng kaadlaw, Maris, kay ilantan ko. Wa ko patrabuho dito site. Gihilantan ka, kay nagpalabi siguro kag lala. Huwag mong kumiinom dito, God. Day? Hinaya na ako anak Maris ha. Ay, Saksi ko nga gilantan siya. Kay natunog og lansang sa construction. Timing na. Nanawag ko niya ito na. O nagkurog siyang mitubag na ako diha sa cellphone. Ilasa ni mong bayan ako eh. Ayahay kay ka. Igo na ka mo buka na ng imong kamot nga mudawas sa kwarta nga gihinaguan sa kong anak. Pero ikaw, diin man ka, ha? Nakig-uban kang lalaki. Alas 2 nas kadlawon o nanakay mong taksi. Buhat na sa istorbot, toryang bot-bot. Torbot sa mong mata. Siya ang kakurom ni Mos Bantungan. Sila mismo nisulti na ako. Nakagamit kag puhunan sa maong lalaki. Isugal ni mo. Sa kondisyon nga pagamiton po ni mo siya, ha? Ha? Luod ba kini, Maris? Tumag! Ikaw si Maris? Ikaw? Maris! Kaon ka! Nakigbong akong bala na ako tungod kay mura ko kag bitin sa kama ni bala ka! Kenchi, abangan ako sa ospital. Bako gustong mamatay. Mamatay? Muna'y angay ni mo, mamatay! Uy. Nakalitan, Miss Kinji niya itong tungura. O buhi pa si Baris. Naposila na, nadunggaban pa. Huwag yun mamatay. Nasuko siya nako kay isturbot lang kuno nga akong gisulti nga tos akong anak. Istoryang bot-bot ay. Natinuod man ang akong gisulti nga tos akong anak. Uy. Ako si Nelson, dinaingon, ay manginilad, kunwa sa'y magpailad. Morning nito boss akong ginabuhi nga, kinapumay mo mahikalimtan. Tay? Epic na ko, mamatay. O tay, may baw ko tay. Kaysa man, ikahingo po rin akong panambal. Di ko tay. Ano man, Di mo ko kamautay. makamaura ka. Basahan tong akong libro. Unsa man libro ha tay? Basahon sa pagpanambal. Kung ganahan, muhubag ka sad sa o ang damo. Higang tatay, dapo man ugagik ika bisag nagtinga na. Asa man nimo gibutang libro tay? Ego sa may altar. Altar? Na dito ang tanan. Unsa-unsa pagtambal sa laing-laing sakit. Di lagi ko tayo Mautay lamang ko. Ha? Ay lang sa gamatay tay. Ay lang sa. Pause lang sa tay. Ha? Pause lang sa diha. Sa ipos. Dili ko remote nga na ay pause. Ay, kuhan kining. Ano, siga ng matang tatay. Tay? Tay! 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 Unsay atay. Boy, bago ganahan. Tay! Tay! Wala yun! Wala yun! Wala yun yung tatay! Tay! O niya bay, patay naman yung tatay. Ay puli,
Ay, isura na bay. Bay lito. Ang lisod ng nambal sa'yo ng nambal. Nga, di mo ko kumaong manambal. Hinulid mo na mo ni panambal. Hinulid boy. Bisa, mo sa ni kalisod o di ka kibaw. Lisod gina. Pero saan na bay kung di ko manambal? Magkundinar unya ang kaag sa kong tatay. No, lisod ka na. Mga panambal lang yung besod. Ha? Kaya di may mutang ang kaag si mutatay di ka manambal. Uy. Maayo! Maayo! Onse toyo. Okay. Hala, buta ka? Oo, in town. Gikuhaan taon kong kahayag. Magpatambal unta ko. Magpatambal ka? Dali, lingkod. Pangita lang dag lingkuranan. Si tatay nga mananambal? Na, Ahain man siya? tuwa na sementeryo. May noon. Unsa? Patay na sa tatay, miss. Ako na linipul ninyag panambal. Iya kong anak, ako si Nilson. Nakamao ka? Bisag buta ko, miss. Paningkamutan akong mamaayo ka. Kung guba ang imong kasing-kasing, ako nang ayuhon. Malipay ka lamang. Nakatag-an lagi ka? Ha? Guba gitinuod ning akong kasing-kasing. Bago lang ning nag-break sa akong afam. Uy! Ayaw anang afam. Kay di na kasaligan. Pinoy. Pinoy mo ipilian, miss. Ha? Hoy! Pinoy ako! May agimat ang dugo ko. Makalipay pa ko nimo. Hoy! Ay, kapuya ining manambal tayo. Ano man, daghan ng pahinol? Daghan kayo. Pimulso ba? Pimulso. Ano mo na? Daghan lagi. Kaya katong nasugda nagtambal ni tatay ba? Namalik mo nung adlaw. Unden? Sa ba? Akong gipadayo ng nasugdan ni tatay. Mo ba? Unden, what's the result? Ambot lang mo yun. Nagkadimao ba to? Pero bay, ang giganahan ng gusto pag panambal ganina ba? Oo, saman. Kaya na ay gwapa. Wina ang han. Wina? Oo. Ug nagtuog siya nga usa ko kabuta. Mo result? Oo. Ug nga, balik sa ugma bay. Magpakay-kay sa kabuhi. Uy. Hello, no, ulit ha? Mawon sa ba? Kay kayo na ko. Bida sa nimo yung sakpar ka kaya tinuod ko buta. Saan ni mo na? Dili ang ngayon kabalakan. Makamaw kong muda sa akong pagbuta-buta. Di hay ba ha? Gabi kaanion ko. Mo ba? Kaya nga naman, Wina. Lain man akong gibati. Naunsam day ka? Ganahan kong kay kayon akong kabuhi. Diyan naman ka. Atong kay kayon. Asa man ta? Sa suod lang ta. Ito na sila sa Benilson si Wina Sod. Gwapa to na hamis kay panit. Purbida chakpat yung Benilson na ning Wina. Purbida. Tangan ko niya akong bakosdaan be. Kay maglili ko si ilang inay kaya is kabuhi. Purbida ko! Kining dapita. Sakit ni? Kini? Sakit kamay. Okay. Sige, kay kayo na ko ha. Sige. Kay kaya. Kani. Kani. Nadapit sa taas ang akong kapuhi. Nga ang imong kamot. Lagi nasubos akong kabuhi. Ubos mo din eh. Pasensya na ha. Ato isa ka gamay. Saan nga, butang mo ko. Kini. May blema. Sige, badayon sa pagkaykay sa akong kapuhi. Sige, Wina. Gabi ya eh. Bisa ka magmayo yung kabuhi oh. Hala no. Ay,
Ayaw mo kay sa kabuhi ni Padil Sula. Bida. Yan mag-ayos ka ginlog si Wina nga. Gihino lang iyang kabuhi. Kung si May Nilsson po, sige hikap siyang buhi. Wala no? Ayay. Wak gabae! Magpatambal ko. Kung sa imong gibati, miss? Sakit akong dugahan. Uy, doon na tingali kay enlargement of heart, miss? Nakatagaan lagi ka. Makita man sa imong mga mata og sa forma sa imong lawas. Sige, sa suod ta, aron mapahimutan kag maayo. Goy, laing gwapa na sad ang nabiktima niya sa fake nga butang nga albularyo. Awa na, kakuyaw, og mapriso. Yan sa ko. Nagpakaykay ninon ko sa akong kabuhi ni Nelson. Misamot magkalain akong gibati. Ano Sige, pasabot mo, Rina. Pa? Sige ka magsukasukan niya. Mabus ka? Dili pa, oy. Tana, dadong ka sa doktor. Ipa-check up ka. Unsa man ang resulta sa akong pregnancy test kit? Duha ka buwa nga linya. Positive. Hala ka itong nagpatambal ko sa butang mananambal. Nakaigo din si ato. Uy. Mabdus ko. Gikan ko nagpiti. Positive. Oh, unya, ako di mong pasaminlan day. Kasi pa madilain. Uy, uy, kinsa mo ni? Siya ba ang nagkay-kay siya mo kumuhi, ha? Opa! Wina, ikaw na? Ako, gikan Miss Doktor. Gipa-check up ko ni Papa og mabdus ko. Mala kang butaha ka? Kamaro ko mo, ha? Pakasling ako anak. Kung dili ka nimo pakaslan, pusiron ka! Dili ko mo sugot nga imo siyang pakaslan, Nelson. Kay mabdus pod ko og imo ni. Agay! Mapriso ka! Usa! Animal kang butaha ka? Dua ka babae ang imo gikay-kay sa kabuhi, ha? Nakakitambot na, sumagon ko rin mo. Ay, kung sumaga, ha? Inikay ka akong hanan og sumbag. Kakita ka niya. Di ka tinuon nga buta! Nasakpan gidinoon ko sa mahan ni Wina nga di ko tinuod nga buta. Kay nilihay man ko sa diyang iya kong sukmagon. Argabyado man siya nga gikay-kay na akong buhi sa iyang anak. Punan pang Martina nga, abdosad na ko. Nah, naglibog ko kinsa ako pakaslan, oy. Wina ba? O si Martina? Uy. Kung mauto mga kasuners, atong Palimay Drama Compilation Part 24. Dapat mga kasuners nga nalingaw mo sa atong drama nga gipang-upload karon no. O usbon ako, magpasalamat mga kasuners katong tanan ga comment sa kuha. Salamat jud kay sa inyo ha. Akong pasahaw no, ako i-shout out tanan ga comment sa akong last nga gi-upload. Si Jojenis Repunte Senior, shout out mo dia. Toto, shout out mo dia sa Panabo City. Si Ma'am Marisa Hilwa, shout out mo dia ma'am dia sa Butuan City. Sa imong pamilya da, shout out. Si Ma'am Balbina Tapalis, shout out po mo dia ma'am dia sa Butuan City sa imong pamilya po. Si Mary Grace Pamuga, shout out mo dia ma'am, amping-amping dia ma'am sa imong trabaho des Middle East no. Si Ma'am Chrislyn Tapaw, shout out mo dia ma'am sa imong pamilya nakakaroon sa CDO City. Oscar Abedog, shout out mo dia Oscar Abedog, labi na sa imong pamilya da po no, dia sa Cebu. Si Jody Primo, shout out po nimo dia. Si Christopher Valdez, shout out. Si Richard Isco, shout out. Si Lucy Selma, shout out. Phil Sirna, shout out po dia. Si Arlene Berlin, shout out po. Si Helen Basel, shout out mo dia. Si Vilma Amor, shout out. Si Bobby Carell, shout out dia. Si Jean Bagares, shout out. Si Judith Sakia, shout out po dia. Si Danny Lopez, shout out po. Alfie Lucina, shout out dia. Brian Ortigal, shout out po.
Si Nina Castro, shout out. Si Boyet Lidra, shout out dia. Si Suset Palmiro, shout out. Si Tofer Valdez, shout out. Si Berna Siroy, shout out. Si Mirna Orban, shout out. Si Rumi Boy, shout out dia Rumi Boy. Imong uyab dia, shout out po no. Si Sugar Santos, shout out dia. Si Jojo Puna, shout out. Arnold Burnal, shout out po dia. Si Alma Byron, shout out. Si Kati Bando, shout out. Si Lina Bona, shout out po dia. Si Dayan Baler, shout out po dia. Si Vika, shout out po dia, no? Si Nilda Yikik, shout out dia. Catherine Solep, shout out. Si Amanda Torres, shout out dia. Analisti, shout out dia. Si Edgar Palna, shout out. Karen Baroy, shout out dia. Si Janice Ramos, shout out dia. Si Jude Polistico, shout out ni mo dia. Jude Polistico. Na isa ka nalingaw po sa atong drama. Kung mga itong listeners, tanan ka comment sa tuwa. Salamat kayo sa inyo mga katong tanan ka comment sa tuwa. Na isa dyan mo na-appeal sa atong pag-vlog. Sa i-appeal ako pagbasa karon sa part 94. Katong wala pag-comment sa tuwa, comment lang mo no. Para mabasa ta mo o ma-appeal sa akong pag-intro vlog. O atang-atang mga listeners, atong sunod nga drama nga part 95. Ginahinay na po kong edit mga listeners no para maka-upload na po ta. O gusto na ko mga listeners, daghan jud ka salamat sa inyo ha. Pirmi pagpaminaw sa atong mga drama. Salamat jud kayo.